Hello guys, ako na Sir Neo, mariititi ko, Chari. So good morning guys, ubalik nyo sa paglakaw, so let's go. So kanina ay guys, gi-overtakean ko sa kanang kuan dump truck. So, tinawa, pag overtake sa dump truck sa unahan, ning buto ang ligid. So, deserve, Charis, joke lang bitaw guys, oy. Ning buto ang ligid guys, munang ako silang naunahan, tinawa. Ning buto, I don't know pa sa nabukatan sila, or sa karga nabukatan, or init pod kain siya guys, man ang ligid, bugat, albid ang bugat ang karga bugat unsa init pud ang dahan mo na nabuto ang ilang ligid so nauna nako so bye bye. So karon na guys ubalik ko ninyo sa paglakaw so dito sa Los Angeles Elementary School so nagwait sa tong kauban so let's go. So karon guys abot na dai ta so tag na kung asa na ta chari sabi na guys nata karon sa buho so tawag silang buho guys mo ilang buho so with Ate Along so makurat kang Ate Along kay Ate Along lalaki. So with my friends Rovi Jean De La Peña and with Sir Carl. So nag-entrance ata. So nasa la entrance 30 pesos per head per person. So data karon sa La Hacienda. So kita sa buho. Ang nakabutan nito is Burhen. So atong tan-awon guys. So daghan po silang ngaligo guys. Daghan po ngaligo so lami kaayo po ning panahon na kay ting init. So lami kayo isam-sam. So guys, pag sud na to guys, alam niya sa panahon, alam sa tubig. Oh, natin mga cottage diri. So, tag 100 ang cottage. So, atong kauban ang mga baby boys sa Los Angeles. So, atong tanawan ang mga baby boys kung lami iba. Chari. Pagsaka na to, reagi ta sa murag bridge. Nga puthaw. Pagsaka na to, ato nakita ang mga baby boys. So, pag-welcome nila na to. So, atong paminawon. Pare, sudan. Hamagbanok nga buhi. Yo. Asa si piloto? Amin yung manok. Ang daliar lang. So, abot na mi guys. Nasaka na mi guys. Magpahuay na mi. Kabing kapuya mag-drive guys. Dili lalim. Taod-taod. Mga on mi anay. Nagtaod-taod. Mga ligo na pi. Yeah guys, ano sa nga ligo sa una na siya entrance fee sa una na hubas siya guys kana siya na crack sa kilid. Unya katod that time nakita na kong naibuho nga mo na say something at tuday ang source sa tubig sa ato ang swimming pool. Unya ay lang pamagi dito guys gibagi sa tubo man nga to ang swimming pool na ay tubig subog na kaayo siya guys dili ka maka-experience sa kabog na ka sa Titanic murag na ay ice charis. Yeah guys, kaya malamig kaunog ka ng kuan, na picture taking me sa amuang bagong kasal. Charis joke na guys puhon. Kani sila atong kaslon. So unta kuhaon ko nila kay kung di ko kuhaon, ako silang sunugon. Charis joke to guys. Na picture taking me ana guys, kay para pud namin memories nga guli. Unya with Ravagin and with Circle. So uyab na sila kaya guys, stay strong ninyo. Unta magbuwag mo in 2025. Charis joke ra. Guys, di ba pagpulubig atong baby boy sa Los Angeles, si Anthony. Si Anthony Espina. Mura po siya gwapo. Hindi guys, di ba palupi ang atong mga baby boys. Nagdaghan na kayo baby boys. Mama pa-picture daw sila. So atong maminawa atong baby boys si Anthony og si oh my God, kisa man ni. Ako kaila so gwapo kayo. So atong paminawan sila. Ang paminawon, mga gwapo na daw sila, mapapicture na sila, so go. So dara rin sila guys, ang baby boys ta sa Los Angeles, 5 sila kabuok. So kung may pagpili na mo, kay mga barato na sila, deserve. So kani guys, umang ko'y lingaw guys, yan to namin naligo na may sugod, so tugnawa kaayo. Si paglulob na ako, mura siya na ay ice, nagkimpi-kimpi si Kuya Renz. Mura siya na siya sa ice guys. Unya, na ako isaysay ang tanang problema, charis, tanang history sa ato ang buho or lasyenda sa atong mahal na burhen nga buho o tsari so sakto ba to unya guys kining ato ang buho guys o lasyon na sa taliguan sa Alicia Bohol nag-start siya 2018 guys sa ilawom kuno guys anha is mo na siya bato-bato mao nang gialis dan siya og tiles kay masama ang mga customers nireklamo ang mga customer kay mga sama na ilang mga tooth nga mga lamiog kutis mao nang gipulian sila og tiles kay dako man kayo sila og kuan kanang naay problema kung padayon nila ang katumoto-bato, mao nagipulian siya tiles. Kaya mga ligo, mga sosyalon, charis. Parihan ako, sosyalon naman ko. And then, ang kauban nila guys, nakaping, ang ato ang tabulator sa pag-charge nato sa Los Angeles, si Marflor Saloberes. Ang nyawa, pagkuhan nga ni Dool po si Anthony, mura po siya,
Join, nagpasikat siya kaayo. Marapod siya gwapo, di na ba deserve, Charis. So bitaw guys, at the time guys, mapicture-picture men me, ni-picture namin ni Ate Along. So salamat kayo sa sponsors nato ni Sir Carl o ni Revision Salaveres o ni Ate Along. Salamat kayo sa sponsor. Kanina guys, happy TV mahuman din ni musakan mi taon kay gutom na pud, mga snack na pud mi. So lamig egg to abi guys, ug gusto mo visit na mo kay dool na siya guys. Abi kagianan sa minto pa jud. Naghukas ta ko ana guys, lamig baka kog lawas ani ingon sila daghang kang buti-buti sa likod, pero okay ra. Kay cute ra man pud ko, nasobra na kayo. O di ba nagpaato ako sa kamera man bag lamig og lawas. So musakan ako, mag-video na ako nila. So see you later. Karon guys, ang mga baby boys, wala sila hiningaw, nagagwagwa sila sa tubig. When the swim, when the heart or water. Grabe, nagigising sila guys, kaya nakita sila ang mga chicks. Ingatan ang mga baby boys guys, basta makita ang mga chicks, mga lipay sila, man may lang ginabuhian. Basta makita ang chicks, ang ilang heart, mga pitik-pitik na. O niya, nagpicture-picture po sila niya. Di ba palupig si Maria Flor, nagpicture po siya ni ate kay anak man dyan na, o sa may buhatan, basta mga ligo. Pero natin may memories, mga picture-picture. O niya guys, nakang mga tao dito, ang mga baby boys mga tsip, mga tawa, sa ligo na ay mga butitika uban, charis. Karon guys, naligo na si Santoni. So lamig kaayo, charis, joke ra guys. So karon guys, ang aligo na mga baby boys. O diba, smiling ka mga baby boys. Kaya nakaligo na sila with my friend, Butiti. Sa una guys, kaya si Kuan guys. Kasi mo kaya nakalimot to na siya guys. Niwala siya sa una. Karon ay tambok na. Kaya sige palabi og kaon man ang kamo. Ay mo palabi ka, pwede mo matambok. So karon nangaligo na sila guys. Ay bugnaw kaayo. At taon later, ako na pud sunod maligo. O yan, nagpagkuhan ko na, mag-video sila, magpapadidit ko no sila. So, atong videohan. Honda guys, ubanay ko ninyo. Mga musaka sa babaw at nanawan ng buhok guys. So, wala may nanang hindi ni guys. Giba, lumiba ka taon kay bawal daw guys. So, ako na pagpagbawal ni Adto Jud ko. Ako rang gi-check ang buhok guys. So, atong ubanan. Muna siya guys, ang source atong tubig. Muna yung ato ang tubo. Mo tay buhok guys. Muna ato ang source of tubig. Sa muka ang sa baadiriya guys. So, mo na ato ang buhok. Mo na ato ang source of tubig. Ingang mga baby boys, muuban ko na po sila. Tinawa atong ending. Ikasabaan ta kay bawal man diri guys, kikasabaan ta nahubas ang pikas guys kay naay siya na crack sa kilid mo nang next time revenue to na pud siya guys mo tong gamito na pud siya puhon bawal man daw o mo na ang source tong buho guys bawal man daw mangambak ta kay kasabaan ta mao na ni guys nagpa-video sila sa ato ang palit-didit mo na sila mga bata so mga cute di ay so mo ni mga hilig sa mga baby girls mga baby boys. Nya, di ba magpapahuli si Butiti? Ang akong friend si Neri Puli. Nitambok na siya sa ron, guys. O, di ba? Mo nang ay palabi. Karon guys, kibadong may manguli. So, ato interviewon ang mga baby boys. So, nag-wait mi ni Ate Alo. O nila revision. So, samtang mag-wait nila, ato silang interviewon individual. So, tana. Unya, kumusta mag-inyong pagligo or pagkuhan? Nalingaw mi. Nalingaw ka? Oo, nalingaw. Ikaw? Nalingaw ka? Hap. Ay, mura magnahap. Shut up, shut up. I just wanna shout out my friends there. Out there sa Nalakoban. Nuren, shout out sa'yo. Unta, mabuhig akong kaugma.